Sumaing adlaw ka na tong tanan mga ka-ministry. By the way, karon nga adlaw special niya tong vlog tungod kay ni ata na misita sa ato gayud nga mga higala, no? Wala na ko nag-video sa ato gayud nga travel, diretso na din mi sa amo gayud nga gibsitahan. Ug usa niini si Kuya Julie. Nalipay kay mi nga amo gayud sa nahimamat. Suod nato ni siyang higala. Ug ang higayon nga di nakaabot mi sa ilang balay, grabe kanindot tungod kay iya gyud mi gi-entertain. Nakabalo siya sa amo gayud nga tuyo ug taas-taas ang amo gayud nga higayon nga nagkaisgot mi kabahin sa iya gayud nga kinabuhi. Nalipay ta nga ang kinabuhi ni Kuya Julie bisan tuod sa kalisod apan nakita namo ang iya gayud nga pagpaningkamot. Tinuod nga nalapas niya ang pagsimba pero matud pa niya wa gyud siya malimot sa Ginoo. Mo nay pinakanindot, wa gyud niya gikalimtan ng Ginoo ug mo nang iyang giampo no nga uban sa tabang sa Ginoo makahimo ra gyud siya pagbalik sa pagsimba sa Ginoo. So tabagan nato siya og ampo mga ka-ministry. So mo ni ang palibot sa balay ni Kuya Julie. Ako ning gi-videohan og tuyo kay aron nga makita ninyo. Aron nga ato so nga makita kung unsa ang kahimtang sa iya gayud nga puloy-anan. Matud pa niya ganahan na siya sa iya gayud nga puloy-anan. Sunod nga itong gibisita mga-ministry kinasab ang silingan nato, no? O silingan ni Kuya Julie. Gihapit yun namon sila kay amo po silang gusto nga mahimamat. Human namo og kinabi aning ato gayud nga mahigala mipadayon misunahan kay gusto namo sa bisitahon ang puloy-anan ni Ate Arlene Tizon. So mao ni mga ka-ministry, no? Gitagbo dayon mi ni Ate Arlene, no? Uban ang pagpangamusta ug ang pagkanindot nga pahiyom nga nalipay gud mi nga nakaabot mi ubisan siya nalipay siya nga nakabisita mi ngadto sa iya gayud nga puloy-anan. So ni sulod mi makaigsunan, no? Wala na gyud mi nakasaka kay nganuman gitagbo din mi sa istorya ni Ate Arlene nga ang higayon nga dugay-dugay nga wa namo siya makita. Ilabi na nga sa dugay nga higayon nga iya gayud nga giampo sa Ginoo ang iyang anak nga dunay balatian gitubag sa Ginoo. Lipay kayo siya nga nakabalik na gyud og trabaho ang iyang anak. Ug labaw sa tanan iya sab nga gipasalamatan ang Ginoo tungod kay ang iyang anak nga nangandoy nga makagawas ngadto sa Canada nakaadto na gyud in taon. Salamat kayo sa Ginoo nga gitubag nini mo nang iyang gisaysay ang mga sugilanon o nagapadayon siya sa pagampo nga panalanginan ng iyang anak dito sa Canada kay naapod siya gusto nga pangayoon uban sa panghandom sa iya gayud nga mga kabataan. By the way, taas-taas pa na mo sugilanon ni Ate Arlene pero ako nalang giputol ang atong video kay hapon na o na hapit na puting paniud to. Ang importante nga nalipay mi nga nakadungog mi sa sugilanon ni Ate Arlene uban ng iyang kalipay pagdayeg pagpasalamat sa ato gayud nga Ginoo. Bueno, salamat ti mga ka-ministry sa iyong pagpamati sa ato gayud nga vlog. Hopefully na blessed kitang tanan.